Aniya na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Martes. Political critic o photographer sa kanhi mayoralty candidate sa Lapu-Lapu City, gibunalan og tubo. Bombero halos usa ka oras na trap sa sulod sa fire truck human mabangga sa dump truck. Wish you a Merry Christmas. Mga magtutudlo sa usa ka eskwelahan sa Talisay City nanay good. 120 feet ng Christmas tree sa Cebu City gipasigaan na. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Maayong hapon, ako si Luan Merondina. Nagpailang political critic o photographer sa usa ka kanhi mayoralty candidate sa Lapu-Lapu City, nagpa-blotter human gikatahong gibunalan og tubo sa duha ka wa mailhing mga lalaki samtang padung unta siya sa barangay hall sa Pusok aron motambong sa gipatawag nga dialogue. Ani ang report. Nahiagom og samad sa tuong bahin sa iyang ang 28 anyos nga si Jeremiah Hindoy Pedro. Human matud pa, gibunalan siya og tubo sa duha ka wa mailhing mga lalaki niadtong Biyernes sa hapon. Matud ni Jeremiah, pagawa siya sa Eskina Mustang alas 2:50 sa hapon kay padung unta siyang motambong sa dialogue nga gipatawag sa barangay apan giatangan siya sa duha ka wa mailhing lalaki luwan sa motorsiklo. Matud niya, nakasukol pa siya og natunong usab nga naabot ang iyang usa ka higala, hinungdan nga daling nisibat ang duha ka mga sospek. Matud ni Jeremiah, dako ang iyang pagduda nga may kasayuran si Pusok Barangay Captain Rani Imperio sa hitabo kay nganong natunong ang oras sa pagbunal kaniya sa oras nga mulakaw siya paingon sa barangay. Nakapasamot sa iyang pagduda kay nganong wa ibutyag ni Kapitan Imperio kon si kinsa ang adunay reklamo kaniya, hinungdan sa pagpatawag kanila sa usa ka dialogue sulod sa barangay. Kay katabi nga invitation is exclusive yato nga oras. Kay 3 PM nga mo ang gisabot. Unya ang nakahibaw na akong team o ang team sa barangay si Kapitan Ragyud nakahibaw na. So nakaana mi nga set up ning hitabo. Human sa hitabo, gipablatter niya ang insidente sa Police Station 5 o gikomprontasin nila si Kapitan Imperio. Nagduda siyang may kalabutan usab ang usa sa mga kawani sa barangay nga iyang silingan nga posibleng maoy nihatag og kasayuran. Di ko musugot daog-daogon ko ginani. Muna ako gid ang pakasuhan gid. Ang kapitan ug akong silingan. Apan ang pasangil ni Jeremiah, hugtanong gihimakak ni Kapitan Imperio. Iyang gipasabot nga adunay usa ka residente sa Barangay Basak ang nireklamo ngadto sa CSWD kay ang hulagway sa bata nga gikugos ni Lapu-Lapu City Lone District Congressman Junard Ahong Chan giilisan og dilata. Nasakitan ang ginikanan sa maong bata ug buot niining makigharong kang Jeremiah kinsa nasubay nila nga mulupyo sa Barangay Pusok. Dapat iyang ginatupagon ang iyang katong nahiubos ba sa iyang gibuhat. Total confrontation na siya, ma'am. Mediation na niya to para lang gid magkaabot sila nga makakakuha sa kanang makuha sila, ma'am, naa sila peace of mind. Gipasabot usab ni Kap Imperio kung nganong wa niya gipatik sa invitation letter ang pangan sa reklamante. Nahitabo na maguna sa una, ma'am, nga doon na tayo na invitation ba niya nahibaw-an sa kuan nga gireklamo sa silingan niya iyang gisung. Nag-away na noon. Dugang ni Kapitan Imperio, dihang nipatimaw si Jeremiah sa barangay hall ni adtong Biyernes sa hapon. Human kini nagpa-blotter sa pulis, nadungog niya sa kampo nila ni Jeremiah nga nasubay ang mga lalaking namunal nga mga tawo ra usab sa kanhi mayoral candidate. Ma'am, nay nag-message atong kauban ni ma'am. Ingon siya mo nga nakaila daw siya sa sakyanan nga gisakyan nga motor. Ato bini kauban ni ataw ni ko ni tawo na ni Takashi. Ni ana ba? Pagkomentaryo ba? Puton ingon siya nga ay dili tinuod ni ana siya na po ni ana. Dili tinuod. Yan na pong gikuan yon nabasa na po siya glain. Kaingon ko ba nga pasig ilahara po na duwa. Kay naghatag man sila mga fake news or fake nga kuan. Nga ang tawo ra kuno ni Ma'am Takahashi nagpabunal sa kuha which is di na mabuhat ni Ma'am Takahashi. Kay suod kay ni Ma'am nila Sir Matt dili na nila mabuhat sa ako Sa pagkakutlo ning balita, wala pa makuha og habig ang naasoy mayoral candidate. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.
Luwas ra ang usa ka bumbero kinsa naipit sa usa ka fire truck nga nadasmagan sa dump truck dito sa Lobok, Bohol. Luwas ra ang miyembro sa BFP sa insidente nga nahitabo kagahapon sa barangay Himilian. Midagan og hapit usa ka oras sa wa pa siya hingpit nga nakuha gikan sa fire truck. Padayon pa siyang nagpaalim sa hospital. Ang driver sa fire truck nga si FO1 Moises Dalagan naipit human bangga sa truck nga migawas sa iyang lane. Base sa investigasyon sa kapulisan, gikan sa barangay Uy ang biktima, diin miresponde kini sa usa ka minor landslide. Ana-ana sa kustodiya sa Lobok Police ang driver sa truck. Matod sa truck driver, misuway siya paglikay sa ambulansya apan wa kuno mugana ang manubela. Zero firecracker-related casualty. Kini ang gitinguha sa Bureau of Fire Protection Central Visayas ning pagsaulog sa Pasko ug pagsugat sa bagong tuig. Samtang gipahugtan usab sa Police Regional Office 7 ang ilang monitoring sa mga daotang elemento nga mulihok aron sila mapakgang. Ang detalye sa live report ni Alan Domingo. Lan? May buot masiguro sa Bureau of Fire Protection o sa Philippine National Police ang kaluwasan sa katawhan nini nga pagsaulog nato sa Pasko ug pagsugat unya sa bagong tuig. Seryoso ang Bureau of Fire Protection sa ilang tinguha nga luwas lang unta ang tanan gikan sa peligro nga mamugna sa mga pabuto karong panahon sa Pasko. Apil sa susyon sa BEP ang mga dapit nga posibleng baligyaan og mga pabuto nga way pagtugot o kinawat-kawat nga pagbaligya. Sa mga designated nga dapit nga adunay pagtugot sa mga otoridad lang pwede makapamaligya og firecrackers. Sa dakbayan sa Sugbo ang SRP ang gihimong display area sa mga pabuto matag tuig diin layo ra usab kini sa kabalayan. Matod sa bag-ong BFP Regional Director Fire Chief Superintendent Fred Trahiras Jr. nga mangunay siya sa pagsusi o gimanduan usab niya ang tanang mga pangulo sa bombero sa ilang jurisdiksyon sa hugot nga kampanya sa iwas paputok. That campaign I project or vision the zero fire incident related to firecracker for this year 2025. I could not do it. We could not do it at BFP without the support of the community. Oplan Iwas Paputok. This is the campaign and the battle cry of the Bureau of Fire Protection annually. Gidugang ni Direktor Trahiras tinguha nila nga way masamdan o magkalas tungod sa pabuto busa nanawagan sila sa katawhan nga likayan na lang ang paggamit og pabuto. Gamito na lang matod pa pagpangandam sa Noche Buena ang ipalit og pabuto. I encourage na kung pwede. We will refrain from doing that. Kung may mga tagbinta man, kung na-approve man siguro, on the part of the community, huwag na tayong bumili ng mga ganon pa siguro. Pagkain lang instead para mahanda natin sa ating pamilya. Samtang hugot ang monitoring sa Philippine National Police sa mga taong adunay planong magsamok-samok sa Pasko ug bagong tuig. Lahos na sa sinulog. Apil na ang mga kawatan nga modayo gikan subong dapit aron mamiktima sa Sugbo. Lahat ng ating mga places of worship, no, especially yung Catholic churches natin, ay priority sa deployment natin. May padayon ang pahimangno sa ato ang mga otoridad sa katawhan kinahanglang amping og igmat aron dili mabiktima sa mga daotang elemento. May. Daghang salamat, Alan Domingo. Nibisita sa Mactan Air Base Elementary School ang doktor ug mga health workers sa Barangay Paho, Lapu-Lapu City ug nang apod-apod og mga tambal batok sa leptospirosis. Ang naasoy tunhaan gisanapan sa baha kagahapon ug kapin sa 700 ka mga estudyante ang niubog gayud sa baha. Ani ang report. Niabot sa 717 ka mga estudyante ug 43 ka mga magtutudlo sa Mactan Air Base Elementary School ang nakaubog gayud sa baha dihang gisanapan ang ilang mga classrooms kagahapon sa buntag. Matod sa ilang principal Jerry Jimenez, sa 33 ka mga classrooms, 34 niini nasanapan sa baha. Labing taas nga giladmon sa tubig niabot sa tuhod. Ang maong sitwasyon nakonpermar usab sa Balitang Bisdak subay sa mga hulagway ug video nga gipada sa usa sa mga ginikanan sa mga estudyante sa GMA News Team. Dahil lawom kayo na pwede dili kayo lawom. Nasud na yung tubig. Unsay pinakalawom sir nga room? Nasa grade 3 o sa grade 2. Sa front, tubangan kita sa Mactan Air Base Elementary School. O mga... mga lawom kayo. Dito sa Luyo, murag di na kayo lawom kayo. Like sa grade 4, di na kayo lawom.
kindergarten din po kailangan. Matod sa ilang principal, gimanduan man niya ang mga magtutudlo ug ang mga ginikanan nga di gayud paubugon sa baha ang mga bata. Sa video ni Michael Eden, makita nga gipangkugo sa pipila ka mga ginikanan ang mga gagmay nila mga estudyante aron di mabasa sa baha. Apan aduna gayoy ubay-ubay nga mga bata ang nisungasong sa baha. Nakasugod na ang klase dihang nibunok ang kusog nga uwan sa Lapu-Lapu City pasado alas 8 kagahapon sa buntag. Matod sa principal, kay gisanapan man sagad sa ilang mga classrooms, nagpatuman sila og early dismissal. Pagsugod sa uwan gid ang hatag ko instructions din ipakuha ang mga bata. Kunya dili akong gingan nga dili lang paulyo ng mga bata palakpo ug buhat lang parents. Kunya kung time nga nagpaabot sa silang parents, ako lang ipapatong sa taas nga lugar like bangko. Ang Mactan Air Base Elementary School adunay 1,616 ka mga tinunan. Matod sa Assistant Schools Division Superintendent sa DepEd Lapu-Lapu, ang Mactan Air Base Elementary School lang hinuon ang nagpatuman og early dismissal. Classrooms were affected, so the principal were instructed to cancel the classes. So kanalan siya because not all schools man ang affected sa baha gahapon. So it was only specific schools like Mactan Air Base Elementary School, warto siya ang katong gibidyuhan. And then we made instructions like atong mga batang ng Lusong to have to be monitored labi na sa leptos. No? Kaganiha, gibisita sa doktor ug mga nurse sa Barangay Paho ang naasoing tunghaan ug nanghatag sila og mga tambal batok leptospirosis. Yesterday, I was able to instruct sa atong health center nga ilang bisitahon karon dalhon tong mga tambal para mapahatag na to. There was also an instruction coming from the city mayor because we learned nga doon na pud tay daghan pa nga tambal para anang leptospirosis sa atong Department of Health. Mato ni Dr. Leonard Omnes, Lapu-Lapu City Hospital Administrator, nga mahinungdanon gayud nga makatumar og tambal batok leptospirosis ang mga nakaubog sa baha, bata man o hamtong. O kung panalitan katorong adlaw ra sila na-expose sa baha, then kausa lang usa. Pero if continuous sila, for example sila ang tugkaran or magduwa gyapon sila kanang mga limaw-limaw sila, ideally dapat mausban gid sila, masigundaan gid sila og kanang post exposure. Ning buwan sa Nobyembre lang, 7 na ka mga kaso sa leptospirosis ang natala sa Lapu-Lapu City. Duha niini, edad 17 ug 18 anyos, samtang 5 ang hamtong. Sa 7, duha kanila ang nakalas tungod sa severe leptospirosis. Samtang ang uban, luwas na ug na-discharge na sa hospital. Subling pahinumdom sa hospital administrator nga libre ang tambal batok leptospirosis ug anaara kini sa mga health center sa matag barangay. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Nanaygon paghangyo sa publiko ang mga magtutudlo sa Biasong Elementary School sa Dakbayan sa Talisay. Alang kini sa tabang sa mga school supply sa ilang mga tinunan nga lakip sa naapektuhan sa grabing pagbaha. Ang report ni Femari Dumabo. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. #Tabang para sa Biasong Elementary School. Sila ang pipila sa mga magtutudlo sa Biasong Elementary School sa Dakbayan sa Talisay uban sa ilang school head. Nanaygon, dili para kanila apan alang sa kapin sa 600 nila ka mga tinunan. Mag-wish mi nga doon tay mga sponsor, mga malumong kasing-kasing nga mohatag kanamo sa mga tinunan og mga school supplies, pwede mga bundles of joy like para for Christmas. Lakip sa gihangyo sa mga magtutudlo ang ilang mga kaila alang sa mga school uniform, mga sapot sa bata o mga school supplies ka ilang maapod-apod. Tanan na kuan sa baha kay hasta ba mong balay. Nga kuan binaba mi dapit sa Biasong sa Sapa, sa Riverside dapit. So bisan pagtagaan pag regular, wala kaayo pa tay mga magamit sa inyong anak and tao? Wala pa jud ma'am, kanang murag na nakahiring man mi nga doon na kunoy kami nga manghatag kuno so malipay sa daan. Bago sa kabuwan nang wala pa maka face-to-face classes sa Biasong Elementary School sa Dakbayan sa Talisay. Gihimo kining evacuation center atol sa pag-igo sa Bagyong Tino. Apan grabe usab ang kadaot sa mga classroom sa ground floor o sa second floor nga naangkon ini human gibahaan ug napuno sa lapok. Guba kaayo ang stockroom ug kantin sa tunghaan. Tungod sa grabing baha, niborot ug nangliki kining konkretong sawg sa mga classroom sa ground floor ug wa gyoy nahipos. Samtang lapukon pa ang ubos nga bahin sa new building bisan pa sa halos usa ka buwan nga pagpanglimpyo sa mga sakop sa action agad ug mga volunteers. Dili pag sure kabot 50%.
mga 40 or 45% na limpyo na. But ang mga classrooms is kuha na gyud, nga guba na gyud siya. Kami ma'am nangayo na gyud mi og donation sa mga tao katong mga private entity at the same time katong mga vlogger. At least makahelp sila. Problema diya sa kuan sa new building, ang among mga wall ma'am nang liki siya na siya mga liki. So I think kanang itoro pag siya og check ma'am kay na dili pa gyud siya into safe, especially sa ground floor wala na jud mi mga butang diha, so good jud mi sa uno. Even tables, chairs, wala na considered as damaged. Usa kini sa rason nga nihangyo si Talisay City Mayor Samsam Gulyas ngadto sa DepEd nga di ipugos ang regular classes ilabi na sa Biasong, Dumlog ug San Isidro. We have to give utmost consideration na sabto nato ning mga bata na gusto mo eskwela but don't have the capabilities after what happened during Typhoon Tino. Hinon mato ni Dr. Arden Munisit, Talisay City DepEd Division Superintendent, nga gipangitaan na nila kini og paagi aron di usab baawahi ang mga tinun-an. Moabot sa 27,000 ka mga tinun-an ang apektado sa grabing baha. Kapin sa 4,000 kanila ang nawagtangan gyud og mga panimay. Dugang ni Munisit nga mga tabang sama sa school supplies alang sa mga tinun-an ug tabang pinansyal ang iapod-apod unya alang usab sa mga magtutudlo. Sa pagpanghatag sa module, among sabot ni Mayor dili lang jud kanang pogson kaayo ang mga bata. Kutob lang sa ilang makaya nga tun-an. After na lang sila makarecover by January siguro. So dito na lang nato siya tigaan og mga tutorial. Kauban nato ang mga teachers from other divisions like ang Bohol, ang Public School Teachers Association nang hatag pod sila. So gipanghatag na nato sa mga affected nga mga teachers na sila tag 5,000 each. So wala pa hinon mahatagi ang tanan pero hopefully kagahapon diha pod ang Karkar Division nang hatag pod sila. Financial. Financial. Uban ni Godfrey Relien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kompleto na ang mga contingent nga mosalmot sa Sinulog Grand Parade 2026. Samtang gipaubsan karon ang budget sa naasoy dako nga kalihukan. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. 97 ka mga contingents ang kumpirmadong mapakita silang performance. Sumaabot nga Sinulog Grand Parade 2026. Diinduhan ini mga guest contingents human sa deadline. Appeal sa out-of-town contingents ang Kalibungan Festival sa Cotabato, Amas sa Kidapawan, Zamboanga City High School, Maine, Bai City, Tobago College sa Albay, Antipolo City sa Muntinlupa, Talon-Talon National High School sa Zamboanga City, Maria Clara Lubregat National School, Zamboanga City, Malita Davao Occidental, Tagbilaran City, Zamboanga Sibugay, o Las Piñas City. Samtang sa Sinulog sa Dakbayan contingents nga nagikan sa mga barangay ug tunghaan sa Dakbayan sa Sugbo, naglakip sa Lumad, Basakanon, Basak Pardo, Barrio Luz, Guadalupe, Banilad, Mabolo, Tribo Kinayahan sa San Nicolas proper, Inayawan, San Roque, Tejero, Kasambagan, Babag, San Nicolas proper, UP Cebu, Labangon, ug Talamban. Ang mga contingents gikan sa probinsya Sugbo naglakip sa Toledo City, Karkar City, Alcoy, Mandaue, Carmen, ug Dumanhog. Samtang ang Danao City kansang contingent ang Mascara Festival ang guest contingent diin giingong musayaw si Governor Pamela Baricuato. Out of town 12 guest. Ang usa is Mascara, Cebu City 17, province that is 7. So 37. So before, I think we were having about 40 plus, which is naabot og alas 12. Karon sa totong gisulti nako, maximum of 7 o'clock sa gabi. Samtang ipaubsan ang gahin sa Sinulog sa sunod tuig gikan sa 100 million pesos, gihimo na lang kining 78 milyones pesos. This is something kanang achievement nato at the same time sa tibuok syudad sa Sugbo kay ang atong kwarta nga gastuon dili man mas gamay man kaysa una. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak. Good news sa ato mga kapuso sa Cebu. Kay aniya na ang bagong promo sa GMA, diin pwede mong makadaog hangtod sa 10,000 pesos. Kini ang Regional Proof of Purchase promo sa GMA.
ang kasiyahan panalo. Makita sa screen kung unsaon ang pag-appeal sa promo. Mamahimong magpada sa ilang entries ang atong mga kapuso sa Cebu para sa chance nga makadaog og mga papremyo. Nagsugod ang pagpadala og entries ni atong November 15 ug mulungtad kini hangtod sa December 26. Ihug ang inyong mga entries sa GMA Regional Stations o baka sa piling supermarkets o grocery store sa Cebu. Bisitaha lang ang official Facebook pages sa GMA Promos alang sa kumpletong listahan sa Dropbox locations ug sa uban pang announcements. Mga kapuso, pagbantay sa fake news, fake Facebook accounts o scam text. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kapin sa 1,000 ka mga negosyo sa Mandaue City napadadaan og notice of violation tungod sa lain-laing mga kalapasan sa ilang operasyon. Ang report ni Nico Sereno. Aron masigurong nakatuman sa tanang mga palisiya ug lagda sa negosyo, subsub ang gihimong inspection sa mga business establishments sa syudad. Kapin sa 5,000 na ka mga negosyo ang nainspeksyon sa pagkakaron. Kundi nasuta nga may kapin sa 1,000 niini ang dunay lain-laing kalapasan. Sa datos sa Business Permit and Licensing Office sa Mandaue, kapin sa 1,300 ka mga businesses ang naisyuhan og notice of violation. Businesses that wala pa nag-comply, so nanguha sila permit. Napoy uban nga na-determine nato nga naay mga misdeclaration. Like dili mao ang ilang gi-declare initially sa ilahang application or na-expand sila but wala nila i-declare na sila warehousing, na sila wholesaling. Dunay kapin sa 16,000 ka mga negosyo nga nag-operate sa Mandaue City. We have tripled our inspection sa for the past months lang. Mao na nga tungod kay daghan kay mig makover, daghan kay mig maadto, daghan kay mig tawo, daghang makitaan. Sa nagsingabot nga Pasko, nakamonitor sab ang BPLO sa mga aktibidad o pakulo sa uban nga mga negosyo. Maong nihangyo sila kung gikinahanglan mukuha og permit kung muhimo niini gawas sa ilang regular area. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Nitunol og 50,000 pesos nga donation sa GMA Kapuso Foundation ang Marco Polo Plaza Hotel. Atol sab kini sa ilang pagpasiga sa Christmas Tree of Hope. Ang report ni Femari Dumabo. Gisugdan sa pagpasundayag sa kultura ug tradisyon sa Paskong Pinoy. Pagbindisyon ug countdown sa pagpasiga sa Christmas Tree of Hope sa Marco Polo Plaza. Gipanguluhan ang pagpasiga ni Max Schwalbe, General Manager sa Marco Polo Plaza, Cebu City Mayor Mr. Archival, ug ang Executive Vice President and Chief Operating Officer sa GMA Kapuso Foundation, Ricky Escudero Katibog. Sawa pa ang pagpasiga, gihimo ang ceremonial turnover sa cheque nga 50,000 pesos ni Schwalbe ngadto kang Katibog. Kita kini sa Christmas Tree of Hope sa maong hotel sa miaging tuig nga Pasko. Sud na sa 16 ka tuig nga nahimong benepisyaryo ang Kapuso Foundation sa ilang Christmas Tree of Hope. Especially this year, the foundation is really focusing on the families that had those challenges, and we're glad to support. Marco Polo Plaza Cebu has always been part of the community here in Cebu, and we're continuing to be here to support the community. Dakong pasalamat ni Katibog sa Marco Polo Plaza nga sud sa dugay katuigan gisaligan ng Kapuso Foundation ug usa sa rason nga daghang mga biktima sa daghang kalamidad, mga kabus nga tinun-an ug mga anak sa mga PDL ang natabangan sa GMA Kapuso Foundation. O gipaybaw ni Katibog nga ning tuiga, mga biktima sa linog sa Northern Cebu ang nag-una nilang tabangan. Ilabi na ang pagpatukod sa Kapuso Foundation ug mga eskwelahan. Cebu has helped a lot of devastated places in the Visayas in the past 16 years. And for the first time, it finds itself in need. So of course, GMA Kapuso Foundation and Marco Polo will come to the aid of the people of Cebu. We're happy to announce on Balitang Bisdak first, we will be doing 3 earthquake-resistant and typhoon-resistant schools. Og ning tuiga,
Ang proceeds sa mga Christmas ornaments nga tag 200 pesos matag usa ang gipasalig sa Marco Polo Plaza nga i-donate gihapon sa Kapuso Foundation. Kini si Attorney Courtney Sam Villagonzalo ang usa sa daling nipalit og mitaod sa Christmas ornaments kinsa nitugan nga nahimo na nila kini nga tradisyon sa ilang pamilya isip paagi sa pagtabang. We want to donate because we know their cause and we know where their money goes, and the wish is just a cherry on top. Uban ni Marlon Melgazo, Femari Dumabo. Balitang Bisdak. Pipila ka mga flights padung ug pagawa sa Mactan Cebu International Airport na apektuhan sa cancellation ug delay ni adtong Sabado. Kundiin may gihimong systems upgrade ang manufacturer sa mga eroplano sa ilang Airbus A320 ug A321 units. Sa Mactan Cebu International Airport, daghang mga pasahero ang naapektuhan. Hinuon giatiman ra sila sa airlines ug gipabalhin sa laing flights ang uban. Samtang matod sa MCIA, giandam sab nila niadtong Sabado ang ilang secondary runway. Kun gikinahanglang mag-park ang mga eroplano nga ipaubos sa systems upgrade sa ilang units. Na-accommodate gyud na nato kay gi-transfer man nato ang mga those that are canceled nga flights ngadto sa arrival area nga transit or kanang gitawag nga transfer desk. So dito sila giandam o giandam daan ang desk dito nya dito sila gipahigayon ang ilahang mga asa na sila ibutang nga mga line flights nga ni depart ra pod gihapon. Hingpit na nga nahimong low pressure area ang cloud cluster nga gimonitor sa Pag-asa sa gawa sa Philippine Area of Responsibility. Matod sa Pag-asa, ang naasoy LTA adunay taas nga kahigayunan nga makasulod sa Philippine Area of Responsibility ug mamahimong usa ka bagyo sa mosunod nga 24 oras. Hayan pagatawgo na unya kini og bagyong Wilma. Sa Huwebes, sugod nang masinati sa Eastern Visayas ang hinungaw sa maong bagyo. Padayon pa ang monitoring sa Pag-asa sa posibleng track na subayon sa maong bagyo. Base sa atong tropical cyclone threat potential, nag-range gihapon from Dinagat Island, Visayas to Southern Luzon. So even though there is a Dinagat or Southern Luzon, is affected gihapon ang most parts of Visayas. Sunog ni ulbo sa terrace sa 3rd floor sa Mactan Barangay Hall, Lapu-Lapu City sa niaging gabi. Matod ni FO3 Jeffrey Herodias, fire investigator sa Lapu-Lapu City Fire District, nga gikonsidera ra hinuon nila kini nga rubbish fire kay pulos lang mga papel ug mga iglalabay nga mga gamit ang nasunog ug wala maapektuhi ang edipisyo sa barangay. Napaong ra usab dayon kini sulod sa 1 ka minuto ug walay naangol o nakalas atol sa sunog. Hinuon gisusi pa sa Lapu-Lapu City Fire District ang posibleng hinungdan sa maong sunog. Sigarilyo na walang rin cigarette butt noon. Ang second na ako hypothesis is either na ay konto na any person nito nga buta na to na ay buta to nagkuha ng papel or whatever or na sunog buta na to ka na may posporo ba or kahoy nga napag naging normal nga kung mga normal nga kanang manihigtan buta na to sa kanang probinsya nga napay nabiling na bagagamay. Dugang computer units ang iset up para sa Mandawi City E-Library. Gi-inspeksyon ni Mayor Jongki Uwano ang area niini sa building sa Rizal Bonifacio Memorial Library. Gitrabaho karon ang extension para maoy butangan sa dugang computer units nga idunar sa pribadong kompanya. Ang syudad aduna nay 20 ka mga units sa 2nd floor sa Mandawi Public Library. Kung mapunan ang computer units niini, buksan na ang E-Library sud sa 24 oras na libreng magamit sa mga Mandawihanon, ilabi na sa mga estudyante. Naana siya tag 1 hour lang kung puno, kung dili puno pwede to extend, and then dili mga guol ang mga ginikanan kay ato man ang di allow ang ganing mga Facebook solely lang yun na siya para research lang yun, printing. Aron makatabang sa mga problema sa kalikupan ug kameno sa mga kahoy, dunay sugyot sa Mandawi City nga patamno na gayud og kahoy ang mga estudyante nga requirements sa graduation. Ang detalye ni Nico Sereno.
Taliwa sa di matag-an nga dagan sa panahon karon ug pag-igo sa mga baha sama sa nahitabo karong bag-o, importante kuno nga masilsil sa kabataan ang importansya sa pagproteher sa environment sama sa pagpananom og kahoy. Kini ang rason maong gipapasar sa konseho sa Mandaue ang usa ka ordinansa nagmando sa tree planting. Ubos niini, mamahimong requirement sa mga graduating senior high school ug college students sa syudad ang pagpananom og bisan duha ka kahoy. Isa rin sa mga requirements before sila makagraduate. This is also to help mitigate good kanang sa ato makita karon daghan kay flooding, daghan kayong mga deforestation. We really need this and kinsa man gyud dapat ato ang tudluan. So of course ang mga bata, teaching them while they are young. Napasara sa first reading ang ordinansa ug gikatakda pang ipatawag sab ang lain-laing sektor para makuha ang ilang inputs kabahin niini. Samtang gikuhaan namo og habig usa ka graduating high school student nga miasoy sila mismo dunay requirement karon nga mananom og kahoy. Uyon sab siya sa sugyot sa konseho kun mapasar ang ordinansa. Karon kanang flood na kay more on ko ana manggud ta karon like more on wala na kayo trees like pasagdaan na gani na. Mo nang magnita og plant og tree before like more kana na lang like more na siya memories nga naka-plant mi dito sa school. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Gipasigaan na ang higanteng Christmas tree sa Fuente Osmeña sa Dakbayan sa Sugbo nga gihugupan sa bagang duot sa katawhan uban ang paglaom karong Pasko. Sayra nato ang report ni Alan Domingo. Kini ang 120 feet Christmas tree sulod sa Fuente Osmeña Circle nga gipasigaan pasado alas 6 kagabi. Aduna kini classic design diin naglangkob sa color pula, yellow, puti o green nga gitumong nga mulutaw pareho sa adlawan ug sa kagabion. Gipangunahan ni Mayor Nestor Archival ug ubang opisyal sa syudad ang Christmas tree lighting. As we witness this tree comes to life with lights, we are reminded of what Christmas truly brings: hope, generosity, and togetherness. Hilabihan usab kadaghan sa mga tao ang misaksi sa pagpasuga sa higanteng Christmas tree nga nalingaw sa pagtan-aw sa matahom nga dayan-dayan sa Pasko ug misamot dihang gipahigayon ang fireworks display. Alang sa mga tao, nalimot sila kadyot sa kalisang o trauma nga ilang na sinati sa mga dagkong katalagman nga nahiaguman gikan sa linog ug sa bagyo. Human nila nasudong ang mga nagkidlap-kidlap nga suga nga nagsilbing iwag sa ilang paglaom. Si Juanita Milyang kahilakon dihang nahinumduman ang kalawom sa tubig nga gisungasong siyang pamilya nga wa naga sila magdahom nga makaabot sila sa Pasko. Busa bisan og nakasinati sila og pagsuway apan may patigbabaw gyud ang ilang pasalamat sa manunubos nga giluwas sila gikan sa katalagman. Gisanapan mi oy, duwa mi katog kay taga ko ng dag tubig. Kapit mo na nga ano? Mangay nang dit namay nalapaw dito min tungtong. Malipayon. Malipayon. Bisag po mali. Tungod sa kadaghan sa mga tao, naghuot na sa pagpanggawa sa Fuente Osmeña Circle dihang nahuman ang kalihukan. Nakamugna usab kini og grabing kahuot sa trapiko. Kauban si Godfrey Relien, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kami, ang GMA Regional TV Balitang Bisdak, kinatibuk ang puwersa alang sa Masda Komisyon, mas halapad ng pag-alagad sa nasod. Mga kapuso, 23 days to go na lang, Pasko na. Maayong hapon, mga kapuso.